Times do I daydream about making love to you and take it to a special place where it's only me and you. I put away all your troubles. Punta ang dapat kuyog nila. Ano man ang retarded? Aabot namin balay Papa Vincent og Mama Pearl. Wa kuyog sin Pearl no. Wa man labot sin Pearl family. Kasi way labot. Ay patang istorya ha? Jinjin, ayaw pagsulti ana, naway labot si Shenper sa pamilya, apil siya. Kaya, anak man siya namo ni mama ni mong Perla. Ang Vince, No? dad-ono na nako si Jinjin Oh, sa sige, kwarto. sige. Jinjin, anak, ihatod taon na kasi imong room, ha? Ay tayo sa Mama, Papa, Saban? sin Pearl. Labot lang ka family oy. Ha? Labot lang ka. Pero la lang ka labot karon kay wa man ka kuyog namo simba. Dambot ni mo eh. Lumiki ka kumuton. Pawa na grabe. Shane Pearl, sa ka ba? Sige, nagpanin na ninyo retarded. Mongan mo. Perla, ikaw rin pasabot niya. Yung pasig, may naikal ko na sa dulo sa sino mo. Ito na ang dali, Jinjin, natin sa iyong kwarto. Dali, Jin. Papa, Mama Pearl, nakakitaasan. Oh, sige, Jinjin. Shane Pearl, lingkod na. Magsulti ka. Lingkod na. Wa ni nagmahal ako. Kumanta na magbaka ng Jinjin. Imo ra ng pagtuo, Shane. Dautan ka lang kaayog huna-huna. Kani adto, mahal ko nimo. Karon, nailog na sa retarded ang imong pagmahal. Shane, kanas ka man makakita sa kamatuoran. Kanan-kanan, pangigi na magilang naa sa imong dughan. Pangigi nga wa sa lugar. Nahimo kang hakog. Gusto nimo hakpon ang tanan namong pagmahal ni Vincent. Pagdihin ako ng imong kasing-kasing alang sa imong igsuon. Ma, wa ko igsuon. Ug dili ko mailang nga igsuon me. Never. Shane, naibaw ka ba anak nga? Ingon sab ni anak ko gipati ka ni Anto kang Jinjin. Ikauwa ko siya. Pero sadya nakamatmon ako. Sadya nakaamgon ako sa dako na kong sayo. Gusto kong bawiun ang tanan. Gusto kong mahalon ang imong maguwang. Naibaw ka ba, Shane? Nga mas bulahan ka pa kay kang Jinjin?
Matod mo, bulang ko kay normal ko. Pero, I don't understand. Nga, ako ang normal. Dili niya mahal. Pero si Jinjin ang abnormal, inyong mahal. Shane, kinsa ba'y nag-ingon nga dili ka na mo mahal? Wala muna na nimo. Pero tungkol kay abnormal si Jinjin, nagkinahanglan siya sa atong pag-atiman. Espesyal na pag-atiman. Tungkol kay espesyal si Jinjin. Ako man, kanasama kong hinging special. Kung patay na ko, sige, magpakamatay ko karon dayon. Shane, Pearl, unsa man ka? Anak, ayaw pa ko na nagdautan. Magkasama ka ni Ana. Di mo kong kadawat kong tanan, ma. Bisag si Elmer, mudapig dyan ni Jinjin. Mulaban ni Jinjin. Masakitan man ko, ma. May pagmamatay ko para din na lang ko masakitan. Shane, anak. Bisag sa pag-una-una lang. Ayaw intaon, anak. Brutal ka lang asa. Pagid ka ni Anto, ma. Wajud ko katilaw pagmarang pangga ni Papa. Tungod kayo mas importante pa si Jinjin ang niya. Oh, ang kunan ko nga. Naibog ko sa retarded na suya ko. Karoon, wala ko kasabot, ma. Puro na lang mo dapin sa retarded. May pagmamatay na lang ko. Sige, Shane. Ako ay unahan sa pagpatay. Kung gusto ka. Shane, anak. Mahal ka naman ni Vincent. Oo, Amy. Mahal ka na mo, Shane. Mahal ka na mo, Shane, Pearl. Mahal ka naman. Sakaw na sinubuan ko para magkapangwa. Tawag na tinampo ko mga una ka. Anak, isaktan ko ang iyong ibati. Magnaw ko maayo magtanan. Sorry. Tingali. Sayot lang ang salita sa tanan. Hindi pa umay ang tanan. May mo magsugot na o pag